Lalaking nagmotor gitabang human mapiit dihang na disgrasya. Ang aksidenteng nahitabo sa kalsada paingon sa barangay Kanduman, Mandawi City. Nakuhaan pa sa CCTV camera ang panghitabo. Pinagi sa command center sa syudad. Ang usa ka trailer van palikuunta pasulod sa gamay kalsada apan sa wa mihana na kini og liko. Daw na sandwich kining usa ka motor mao sa maong sakyanan. Ug sa lain pang sakyanan misangpot kinis pagkaangol sa driver. Maong mitawag og ambulansya aron marespondihan kini. Samtang laing aksidente sa ning higayuna sa barangay Subang Dako. Ang mga sakyanan may aksyon na og stop kay meron signal naman ang signal light. Kining usa ka motor kalit lang nadumulan sa nagsunod kaniyang sakyanan. Giduhang wa kini maka-brake dayon ato sa pag-stop sa signal light hinungdan nga misungag yun sa nagunang motorsiklo.